Hello guys, balik tayo galati saba. Jay bantay. Tayo kitaan na dati bunga na. Nga mabalin kapanan tayo ang amin nun. Naglaing guys na napukan na. Oo, diba? Ada na alam yung sabaan. Sino mga yati gumatang? Oh, data. Naglingag po ka ni guys. Oh, diba? Mayat na, matangka ng dagpaiso. Yan, agan na dito yung saba. Baka muyo na agan na. Comment yun to kanyak. Comment yun to video guys. Natatik ko. May mayat, pag iso natangka na. Mapantay mo nagbirok si Bahir. Wala ka na malum ato yun. Ado ti sabada dito bantay. Ibusin tayo amin nga alain nun. Dapat cherry guys niya. Oh. Ayun, nagaduhan po. Pero ang palang naloom, di daduma. Oh. Nyawag yun dito cherry. Ado ti bunga na guys, ngampay na loom. Oh. Nagado ti makmakan ti probinsya niya. Oh, di ba? Amo ti na loom guys. Tagala tayo kuma. Ado ti mulmula da dito Yeah. Tayo maninja bangher. Nagalan. Ay.